everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Di na to makasuka na kay miabot na sa tuntiyan ng screen. Natunan na to. Happy yun kay Kalando, no? Kung ang imong kabit ang imong ikauban? Ma'am Shane? Oy, nga naman na. Nga nang misiga man ang inyong mga mata, ha? Ikaw, babae? Kabagka ko ni mong naw nga may kuyo ka ining lalaking minyo. Shane? Naunsa man ka? Shane, unsa binakaon mo? Maudi ay nga dili ka makikuyog na ako. Kay kining imong kabit di ay ang imong ikauban din, he. Hilom, Shane. Di na ko kapit sa Helena. Ang babaeng tarong, dili na manguyab og lalaking minyo, oy. Lando, maunan ako nimo. Hoy, kabit! Asa naman ka? Magkamausap di kang mauwaw? Kabit! Hello, Shane? Ay! Nga nung pahiloman man ko ni mo, nga tinuod man ang akong ipanuti nga minyo ka! O niya nakig-date kang daga! Abot ni mo, eh. Branding, kami yun. Oh. Lando! Hoy, asa naman mo? Manago mo ang imong kabit! Sir! Tuloy! Hoy! Kamo! Ayaw gid mo pagtubay og lalaking minyo, ha? Kay hipaangkan na gid mo, ana! Tayo na, Misin! Nani mo ang ilang tanang mga mataw? Nga naman ay! Asawa ko! Busa! Mangaway gid kong kabit! Kapihang, Shane, oy. Mura magwigrado. Lugiton, mag-inibayhan ng akong pasensya. Helena, uwat ako. Helena. Mag-iahitag pa uli, Lando. Kitingalik unsa na sa ipanulti itong Shane kung makita ang tangan ni Kuyog. Ayok pa da, si kapranding at tumabayhan na Helena. Warak na sa pangputok at to. O nga, nagdrama na. Kaayo nag-istok lang bayhan ako, dili pala siya anak ni Sir Alejandro ay. Mauna, ang nagisaligan nga anak siya dato. Abi ni mo, gamay na lang kinagkuwang na ko ng bayhana. Gamay na lang yun. Pailob lang. Pero wasi batasan. Yan ora kay siya may pakawaw na tos dagang tao. Mura na hinuon siya gasawa nga nakasakop siyang bana nga nangabit. Nakakita kas tinanawan sa mga tao dito sa sentro. Hait kayo lang tinanawan ako. Kaya nagtuo sila nga kabit ko ni mo. Gusto na. Mamaulit ita. O sorry nga gidata ka. Sa pagpanoryo din eh. Mananoy kiniresulta. Sapot ka na. Dili ba di ka akong kontra? Kato magbabae nga may buot. Sa pagyapon din ako. Ako sige pasuya nga. Ikaw ang akong kidahit. Pagtigali nga. Nag-wild ang kanahan. Pero, sa laing bahin, gusto man sad siya. Unsay? Ilan ang gipahinumduman nga minyo ka pa. Og doon na kay asawa nga mangigi. Kung mo kuyog kag laing babae. Helena. Ayaw na pagunahon na sa kong asawa. Lando. Samtang dili pa ka mahimong gawas nun sa mong kaminyoon sa legal nga paagi. Dili gid maayo. Nga magkuyog-kuyog ko nimo sa gawas. Helena. Mag-aabot na natas bahay, Lando. Muunan ako. Kinahanglang likayan ko una si Lando. Hello, sir. Nagmata ka pa di ay? Dili ko makatug. Nganong dili ka man makatuog, sir? Daghan ang musuhod sa akong huna-huna. Unsa man pananglit? Basta daghan.
Away na, sir. Ayaw pa daan ang mga ngilad ni mong hanauna. Kantahi una ko. Oh, ha? Mahimo ba og kantahan ko nimo sa paborito na kong kanta? Ang Loving and Rose? O kung mahimo, Sure. Sige. Butangan ko unag-unla ng imong buko-buko. Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is lovey on roses. When you kiss me, heaven sighs. And though I close my eyes, I see lovey on roses. pareha mo og tingog. Ni kinsa, sir? Ni Silis. Tinuod ka, sir? Parehas may tingog sa imong katabang sa selas? Oh, sama nimo. Maayaw sa siyang mukantaan ng kanta. Paparehas ni may tingog sa akong mama. Kalos ka man muhigda sa karaang bahay sa mga katabang. Karong gabi akong saway naghigda dito. Pauban lang ni Manang. O di ba? Ni Lando. Si Manang lang akong paubanon ako, sir. Yabag bigyan ni si Shane. Maglikay na hinoon ako si Helena. Tungod niya. Unsa man ikaw gibati kang Helena? Di naman siya mawa sa kong hunahuna. Sukad, karap ko mabati og sama ini. Anong uwahi man siyang miabot sa kong kinabuhi? Manang, salamat nga giubanan ko nimo dinhi. Way siya pa yan. Sige, dili makakamatog dinhi sa karaang bahay sa mga katabang. Balik na lang sa akong bahay. Madlok manggukod din hi Inday. Sige, ikaw lang una din ha. Nga naman, man sila ng baya. Hayahay man unta kayo ni dinhi. Dagko ang bintana. Unya, taas ang ceiling. Bugnaw pakyot bisan ko dili mag-aircon. Asa man ka ako mahigda, no? Kana lang tupad si katulong kwarto ang gamiton nako. Klaro kayo. Nga duha katabang ang nag-okupar ini sa unang panahon. Kay double deck raman. Anhilang ko sa ilawom nga deck. Nakahigda sa tingali ning maong double deck si Mama Celes. Karon pa ko. Pupariha di tingog ni Mama Celes. Mapinangkaon sabday kaayo og katabang si Sir Alejandro. Di pinino ko makatuhog. Kisa mo na naglakaw gikan sa luyo? Uy, si Manang mana. Manang? Nag-unsa ka ba das luyo? Naghatod ni Helena. Adto man siya matog. Unsa? Sige ha, kay Duka, naging kay Kudong. May balhin na si Helena sa karaang bahay sa pagkatuhog. Dili pa man ko makatuog Magbasa-basa na ako sa diary ni Mama. Mingaw sa kayo din
free naman ko ato, ha? Di ara. October 15 naman di ko. Dear Diary, mingaw na kayong kagabiwan. Nagkaduol na ang ilang kasal ni Sir Alejandro ug Ma'am Vilma. Og nag-anam na sad kahuot ang akong tugan. Sakit kayong batiwan. Kung magmahal ka sa tao nga langit para nimo. Sakit. Oh. Kaluoy ni Mama. Dear Diary, adlaw karon sa kasal nila ni Sir Alejandro ug Ma'am Vilma. Malipayon kaayo si Ma'am Vilma sa ilang kasal. Gwapa kaayo siya. Kung unsa ka malipayon ni Ma'am Vilma, mausam ang akong kasakit. O gisaad ko sa kong kaugalingon nga dili na may kong mapag-usap. Kinsa makaning nanukok. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.